diri sa atong pagpanag-uban sa ato aga tulumanon aga Dr. Bombo program. Kini si Bombo Kevin ang makig-uban kaninyo ngadto na sa alas 3:30 ang takna sa hapon mga kabombo sa atong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man always, this Christmas we share love. Hintay sa ka adlaw mga kabombo pa ang ato ang paabuton adeser sa ulugon ang adlaw sa Kapaskuhan. Now diri sa atong pagpanag-uban mga kabombo sa ato aga tulumanon karon gahapon na atog pagahisgutan mga kabombo kining mga primary preventions of cardiac arrest, cardiac diseases, mga kabombo. So, primary prevention of cardiac diseases. So, para sa pagpalawong nini mga kabombo, ang adult cardiologists gikan sa Allied Care Experts Medical Center-Butuan, mga kabombo, pinagi ni Dr. Delfin Dayan. Atog makauban si Dr. Delfin Dayan. Doc, maayong hapon kanimo. Sige, ato ning kuanon ang iyaha galinya mga kabombo. So, sige ha, ato ning i-connectar mga kabombo si Doc ay naka-mute pa si Doc. Sige, pa-unmute ta Doc, pa-unmute palihog para nga makuanta kini aga plus star. So, maayong hapon, Sir Kevin o mga kabombo. Ako si Dr. Delfin Dayan, adult cardiologist practicing in MJ Santos Hospital, Butuan Doctors Hospital, and of course, ACE Medical Center. I'm a fellow of adult cardiology, and this afternoon, I have chosen a very nice topic for discussion sa atong mga kabombo. Kaning primary prevention of cardiovascular diseases. Kay gusto na po na mapaminaw ng atong mga listeners o viewers diri sa mga kabombo nato ang importansya kung paano or kung kanusa muadto sa doktor, sa espesyalista, especially sa cardiovascular specialist, kung wala pa'y sakit. Kaya mas importante man i-prevent nato ang sakit kaysa maghulat na mag-manifest ang full spectrum of diseases. So that's why siguro mas importante para sa atong mga kabombo maminaw regarding sa primary prevention. Kaya naamantay primary prevention and secondary prevention. No? Ang primary prevention of diseases, makita na nato or maminaw ta kay kaniman ang kanang mapugong na magkasakit ta, especially sa cardiovascular disease. Ang secondary prevention kay naanatay sakit. Ibig sabihin, nagkaroon na tayo ng stroke or heart attack na usually ang doctor kay wala na may mahimo kung nag-stroke and heart attack kay ano naman na siya parang clinical consequence of cardiovascular disease. So mas importante mga kabombo na mupugong ta o sakit, ibig sabihin primary prevention. So when we talk about the primary prevention, of course, ang atong importante na mahitabo kay muadto ta sa doktor kinahanglan magpa-check up ta, especially for patients who are at risk. So kanus-aman ta makahibalo na at risk ta for cardiovascular disease. Usually our doctors talk about or think about risk factors, no? So kana gyud ang sinugdanan sa primary prevention. Ang mag-risk stratify ang doctor sa mga risk factors. So, paano niya malalaman kung muadto na mo sa klinika ng doktor? So, unsa man ang mga risk factors sa cardiovascular disease? Duha man na siya, modifiable and non-modifiable risk factors. So, kanus man na matungnan ng doktor through a thorough medical history. So pag-adto pa lang, pangsulod pa lang ninyo sa klinika ng doktor,
mangita na ang doktor og mga risk factors for cardiovascular disease. So ang importante ana mahibaw-an unsa man ang modifiable and non-modifiable risk factors. So ang non-modifiable risk factors kay kani ang mga risk factors na dili na nato mausab. No, ibig sabihin dili nato na siya mahimo na nato balhiunon tungod sa non-modifiable siya. Unsa man na siya? Edad, ang atong sex at birth. No, kay kailangan gender sensitive ta na amang mga kabombo nato syempre na ay mag-sex na transference. So we have to be gender sensitive. So we have to say that non-modifiable risk factor ang sex at birth. Tapos kana siyang family history. Daghan by family history for cardiac diseases like high blood pressure, diabetes, and their other risk factors. Kana ang mga non-modifiable risk factors. No? Tapos naapod ang mga lifestyle modifiable risk factors like high blood pressure, diabetes mellitus, cigarette smoking, diet and lifestyle, exercise or sedentary activity. So, pagsulit pa lang sa pasyente, sa doktor, sa specialista, mahibaw-an na ng doktor unsa man ang mga risk factors nato kay kana man gyud ang sinugdanan sa importante makitaan sa doktor o mahibaw-an sa doktor na at risk ka ba magkaroon ng cardiovascular disease. So through thorough medical examination, makitaan na siya. So at the same time, we have to talk about the ABCDE of primary prevention of cardiovascular disease. In 2021, the American Heart Association as well as the American College of Cardiology has expounded medical guidelines or for clinical practice guidelines for the primary prevention of cardiovascular disease. And these are the cartwheel method of the ABCDE. Unsa man ang ama ABCDE? These are the primary steps for determining cardiovascular disease. So A is for aspirin. Aspirin and blood thinners. No? So B for blood pressure, C for cholesterol, as well as cigarette smoking. D is for diabetes and diet, and E is for exercise. So as the program goes on, we will have to expound on the ABCDE of prevention of cardiovascular disease. So kana siya ang atong siguro starting point, Sir Kevin, Yes. kung paano tayo mag-expound on this very important topic. Kay you have to understand the burden of disease of cardiovascular disease. Sabihan ko lang kayo kung saan man ang burden ng cardiovascular disease. 20.5 million population worldwide usually dies from cardiovascular disease annually. Around 35 million of the global population will contract myocardial infarction and stroke. Around 550,000 will suffer from myocardial infarction or heart attack. So kana ang pinakakuyaw na global burden of cardiovascular disease, kana ang prevalence ng cardiovascular disease, kana ang importante malaman nato ng mga kabombo. So ang importante siguro ang akong himuon sa atong discussion karon kay maghatag ta og numbers that matter. So ibig sabihin ng mga numbers na kinahanglan malaman na ating mga kabombo kung unsa man ang atong kinahanglan hinumduman para dili ta magkasakit og myocardial infarction and stroke. So after that, I will leave it to Sir Kevin kung unsa man ang gusto ng flow ng atong discussion karon. Sige Doc, sige Doc. Sige. So we go with the ABCDE. Unahin na natin. So feel free to interrupt me if you have important question kanang atong para ma-discuss nato thoroughly regarding sa ABCDE
of prevention of cardiovascular disease. So we'll go first with aspirin and blood thinners. Kahibalo man ta tong una naaman sa atong siguro sa atong mga important na mga discoveries ang aspirin regarding cardiovascular disease. Tong una, left and right ihatag ang aspirin for prevention of cardiovascular disease. Di ba? Tong una, pag naata sa doktor, mangutanag yun ta, Dok, kinananglan na ba ko mo inom og aspirina? Karon, through various research coming from the AHA, ACC, as well as the ESC or the European Society of Cardiology, it has been found out that for primary prevention, aspirin can be only given to important subgroups or cohorts of patients that need blood thinners. So, dili kinahanglan maghatag og aspirin left and right because of the high probability of gastrointestinal bleeding. So kana ang pinaka-importante na malaman nato, no? So if your doctor is giving you an aspirin, think twice. Kinahinanglan ba na naakadyoy aspirin in that particular stage that you are in? No? Because recent studies have shown that we cannot give aspirin as a common medication to prevent cardiac diseases, even clopidogrel. Okay? We only give blood thinners to those patients who need them most. And who are these patients? One, for patients who are diabetics. Whatever stage you are in, if you are diabetic, you already need aspirin. Kinahinanglan na anagod kay aspirin. Pangalawa, those who are 40 and above up to 65 years old who need blood thinners because of the inherent risk that they have two or more risk factors. Yung sa sinabi ko sa una akong discussion sa mga risk factors, pag nalaman na ng doktor na naakay two or more risk factors and you are at risk for having a stroke or myocardial infarction, kinahinanglan na anakay blood thinners or aspirin. So unsa man ang downside sa aspirin, syempre ang gastrointestinal bleeding, and this is not a condition that can be taken lightly. And this is the reason why doctors have advocated that only blood thinners should be given to high-risk patients. So kung ang doctor maka-determine through medical history na kinahanglan na maghatag og aspirin or other antithrombotics, then that is the only time you take aspirin. Dili ta mahimo mo inom og aspirin or blood thinner na magpatakarata kay more than 40 years old na ta. 65 years old and above may be given aspirin as the need arises. But usually, for patients who are 65 years old, they already have other comorbidities like high blood pressure and high cholesterol, and they already need aspirin and blood thinners. So kana ang ano nato para sa A na aspirin or antithrombotics na blood thinners. Hindi basta-basta, no? So recent studies already show that we should not be given aspirin, and if your doctor gives you aspirin, mangutana ta, Dok, ngano man ta gitagaan og aspirin? Ayaw pag inom og aspirin kung dili ta manihanglan for secondary prevention kung nagkasakit na ta, na anatay stroke, na anatay heart disease, na anatay peripheral arteriovascular disease, then aspirin, clopidogrel, and xylostazol may already be indicated. Okay. So dili ta kinahanglan mo take og aspirin kung dili ta manihanglan. Okay? So your doctor is the one who should be able to tell you when is the right time to take blood thinners. Okay? So makitaan man nato gyud na ang mga pasyente mag-Google, no, and they take aspirin without their doctor's orders. So importante gyud
na kinahinglan ang atong doktor ang magpahibalo sa ato kung kinahinglan ta mag-aspirin. Barato ang aspirin. It is only 125 to 150 pesos. Pero this is not a reason to buy aspirin left and right. Okay? Wait for your doctor's orders to take aspirin. So, unta man ang importante sa blood thinner, pag kinahinglan na sa secondary prevention to nag-stroke and heart attack pa. Okay. So, that is the A for primary prevention. So, adto na ta sa B, no, which is blood pressure. Blood pressure is the most important risk factor for coronary heart disease and stroke. Okay, in fact, a lot of patients suffer from strokes and heart attack due to uncontrolled high blood pressure. Okay, now blood pressure karon 2024 ginahimo na ng atong mga doktor na simplified na lang ang pagkuha sa blood pressure. So unsa man ang atong blood pressure na number na kinahanglan i-matter or kanang madumduman. Ang atong blood pressure is normal ang 120 over 80. 130 over 80 is now considered borderline or top normal blood pressure. Ang 140 over 90 kay high blood pressure na ka, wala na kay stage 1, stage 2, wala na kay grade 1, grade 2, grade 3. Itong una, ang doctors kay daghay mga parang grade na ihatag sa high blood pressure, dili na importante karon. Ang importante karon ang mga numbers. 120 over 80 is normal, 130 over 80 is considered a top normal, and 140 over 90 is high blood pressure already. 160 over 90 needs already pharmacologic intervention. Ang blood pressure na 140 over 90 to 159 over 80 or over 90 may have lifestyle modification muna. So dili kinahanglan automatic na mag-take og blood pressure medicine sa mga blood pressure na apa sa 140 to 159 over 81 to 90, no? So ang systolic and diastolic blood pressure matters, no? So dili lang systolic blood pressure ang high blood pressure, pwede rin magkaroon ng high blood pressure sa diastolic. So ibig sabihin sa lower number. So ibig sabihin sa systole sa contractility, sa diastole sa relaxation phase. So karon simplified na karon, wala na ang doktor dili na mag-ingon sa imo, oh naa ka sa grade 1, naa ka sa grade 2, grade 3. Kay usually ang mga pasyente dili man makadumdum ana o dili man importante sa kuna-kuna nila unsa ang grado ng doktor sa imong high blood pressure. Basta naalang ka, yes and no, na ay high blood pressure, walay high blood pressure. So kana ang importante sa high blood pressure. Karon. Okay? So ang next na dapat na malaman nato sa blood pressure, kinahanglan ba mo tumatambal once na naatay high blood pressure? Dili ta kinahanglan tumar og tambal kung nagsugod pa lang ang blood pressure na to na musaka. Kung naa pa lang sa blood pressure na 140 over 90 up to 160 over 90, ang importante kay lifestyle modification. So ang importante na lifestyle modification is dili ta mukaon og sodium na more than 2 grams per day. So dili ta magpuslo og asin, patis, toyo, pataka-taka na lang kung kita naa sa 40 years old and above and hypertensive. Kailangan maglihok ta, activity. Kailangan mag-exercise. So importante ang exercise, kaya ang exercise maka-us-us sa blood pressure nato without the need for medical intervention. So importante po ang lifestyle like stress mediation. Kay ang stress makasaka po ng blood pressure. So unsa man ang importante? Meditation and stress relaxation. No?
So kana ang mga importante para mapaubos nato ang blood pressure without intervention. Ang doktor ninyo ang mag-ingon sa inyo na mudalaw mo or magbisita mo 2 weeks after kung taas ang inyong blood pressure. Kung yung lifestyle medication ninyo wala nag-epekto sa 2 weeks to 1 month, so there might be a need for pharmacologic intervention already. So kana ang para sa atong blood pressure. So there are a lot of medications that your doctor can use para sa imong control sa imong blood pressure. And available na and dili na karon mahal. Ang atong gobyerno naghatag na og balaod na ipaubos ang panggastos sa blood pressure medicine. So dili na karon mahal ang mga tambal nato sa blood pressure kay kontrolado na ng gobyerno ang presyo sa anti-hypertensive medication. So it is now mandatory that blood pressure medicines be affordable to all our population. So kana ang B sa atong continuum sa cardiovascular disease. So unsa man ang C? So duha na siya, cholesterol and cigarette smoking. Cigarette smoking importante na muhunong dayon ta sa pagsigarilyo. So kung kita nagsigarilyo og 1/2 pack per day, kana ang significant smoking history. Okay, 1/2 pack per day or 10 sticks of cigarettes is considered already a significant smoking history. So if you have been smoking for a long time already, to prevent cardiovascular disease, your doctor will tell you to stop smoking. So unsa man ang lisod ana, kung dugay na ka nagsigarilyo, ayaw ka balaka. Pag sugod pa lang nimo numuundang ka og sigarilyo on the day after, ang imong risk mo gamay dayon. In fact, it has been found out that after quitting smoking for 1 year, ang imong risk para magkaroon ng stroke and myocardial infarction decreases to 1/2 or 50%. And so on. So dako kaayo na siya na risk reduction para sa stroke and heart attack. Dok, kung sa maning e-cigarette na nini, importante na daghan man nagsigarilyo na karon. E-cigarettes are considered nicotine replacement therapy. Okay? So actually they were brought to the fore because of the need for replacement of nicotine. So atong e-cigarette man na siya, di ba? Nicotine man na siya na ginasunog containing other oils or aromatic oils. Pero it has been found out that e-cigarette can also lead to addiction. So wala pa kay dako na randomized clinical trial regarding e-cigarettes, but among regulatory agencies, e-cigarettes kumbaga gina-recommend na sa ato na para pahunong na sad, especially vaping. Vaping lahi pud na siya kay mas kusog na siya. Ang vaping can lead to respiratory diseases that are can be preventable and they are deleterious to lung health. Okay? So kana ang para sa cigarette smoking. Now, there are also other medications that your doctors may give you to prevent or to stop smoking. So go to your doctor because these are specialized medicines that you will need if you want to stop cigarette smoking. So, unsa pa ang letter C? Cholesterol. So, ang cholesterol lang ang unsa man ang important numbers na ato kinahanglan i-memorize. 190. Ang 190 milligrams per deciliter is your target, no? You should not go above your LDL limit of 100 milligrams per deciliter. So, ang doctor po kay dili kinahanglan maghatag og
anti-lipidemic agent kung dili pa indicated. So usually the doctor will tell you, okay, kailangan na natin mag-inom, tumar o anti-cholesterol medicine. Pero daghan na mga indications for taking cholesterol medicine. Anti-cholesterol medicine or lowering your cholesterol has been found out to be the most primary source of lowering your risk for cardiovascular disease across the board. Ulitin ko, your anti-cholesterol medicine has been found out to be the number one method of lowering your cardiovascular disease across the board. Okay, so humana ka sa C, duha na lang. Diabetes for D and diet. Okay, diabetes is now considered the most important risk factor for cardiovascular disease because of the different consequences due to mortality and morbidity. Actually, diabetes is now considered your cardiovascular disease equivalent. No? Ibig sabihin, pag naapay diabetes, ang tanaw sa doktor ninyo na anak kay sakit sa kasing-kasing, automatic na siya karon. Pag naapay diabetes, importante yun na mo adto ka mo sa doktor para matanawan kung kinahanglan na ka mo inom og tambal para sa diabetes. Daghay komplikasyon ang diabetes, no? Maputlan kag tiil, mag-hemodialysis ka, magkaroon ka ng stroke, heart attack, and neuropathy and retinopathy. Mabuta ka o kana maminhod ang atong lawas. So basically, ang diabetes, aside from hypertension and cholesterol elevation, ang pinakapuyaw karon na risk factor for heart disease. So you might need metformin, SGLT2 inhibitors, or GLP-1 inhibitors to control your blood pressure, your diabetes or blood sugar for better prevention of cardiovascular disease. So unsa pa man ang letter D, diet. Ang pinaka-importante, diet. Actually, among the ABCDEs na akong i-discuss, ang pinaka-importante, ang pinaka-cornerstone for prevention of cardiovascular disease is a good diet. So kung sa man ang diet na kinahanglan na atong hunahunahon, isa lang, Mediterranean diet. Wala nilain. Kung sa man ang mga keto diet, kung sa man ang mga intermittent fasting, kung sa man na walang good outcome based on research, no? Ang lain na diet. Ang importante lang ang Mediterranean diet. Dok, kuya, labang na imo giingon sa ako. Unsa man ang Mediterranean diet? Ang Mediterranean diet is the diet rich in nuts, legumes, fish, lean meat, fruits, and vegetables. Nawala na siya. No? So kung Mediterranean diet, bawal ang refined carbohydrates, bawal ang sweetened beverages. So bawal ang ice cream, bawal ang cake, bawal ang candy, bawal ang soft drinks sa Mediterranean diet. Your diet should contain a lot of fish and vegetables and a healthy serving of fruits, especially those that are rich in polyunsaturated fat like avocado. Dok, ang avocado ra ba kay murag makasaka o blood pressure? Dili. Ang avocado is rich in polyunsaturated fats. Okay? So, kana ang Mediterranean diet, no? So, kana ang pinaka-importante na madumdaman nato unsa ang pinaka-healthy na pagkaon or diet karon. Dili keto, dili intermittent fasting, dili kana mga makit-an nato sa television or kanang YouTube karon. And we go to the last, which is exercise. So activity. So unsa man ang activity, numbers that matter.
To prevent cardiovascular risk, no, of having a stroke and heart attack, importante ang exercise. Daily exercise. Unsa man ang numbers that matter? 150 minutes every week of moderate intensity activity or 75 minutes per week of intensive activity. So unsa man ang moderate activity? Ang moderate activity nato kay brisk walking, bicycle, non-competitive swimming. Unsa man ang intensive activity? Running, jogging. So, kana ang pinaka-importante na mga atong kinahinanglan madumduman for cardiovascular disease. Kana ang atong ABCDE na importante na for cardiac prevention na based on the ACC/HA guidelines of 2019 for prevention of cardiovascular disease. So kana ang akong small lecture for our kabombo, Sir Kevin. Oo. So kung naapay mga important questions naara ko diri para mo storya ta kung unsa pa ang atong himuon para ang atong mga kabombo makabalo kung unsa ang himuon para dili sila magkaroon ng stroke ug heart attack. Ang ako alang Dr. Delfin Dayan ha sa doc, siguro kana yung mas labing maayo kami nga mga dili doktor o wala mahibalo regarding aning ingon ini. Ang pinaka maayo gyud is muadto sa inyoha moduol sa inyoha nga mga doktor para nga maggiyahan gyud kay lisod man pod og magpintot-pintot o magbuhat lang mig amo ani doc kay sa ABCDE daghan nga mga factors nga at least kung masayran kung nakay high blood pressure or naka-diabetes diha, malikayan lang gid pod. At least doktor ang nakaatubang gid namo doc, di ba? O sige. So kani ang ato mga important na mga guidelines para kabaluta kung unsa ang atong himuon. Okay. Pag lalaki ka, ang risk nimo para mag-stroke and heart attack magsugod 45 years and above. Okay. Pag babae ka, magsugod risk for stroke and heart attack 55 and above. So, ibig sabihin sa babae, kung naa pa may regla, protektado pa mo. Musugod na ang inyong risk para mag-stroke and heart attack pag maanak kayo sa menopausal stage, usually 5 years as an average after post-menopause. So, kana ang mga numbers na kailangan natin malaman. So, pag nag-45 na ka, na ano ka sa 55, importante yun during that birthday na naanak ka sa doktor. Okay. So, unsa pa ang mga numbers na importante? Magpakuha ka mo og cholesterol, magsugod ka 9 to 11 years old. 9 to 11 Dok, sa'yo na makaayon na. Yes, it has been recommended that pag abot sa pasyente 9 to 11 years old, kinahanglan magpakuha na og baseline cholesterol, especially for those who are at risk. Ibig sabihin, yung mga pasyente na ang mga nanay, tatay nagkaroon ng stroke and heart attack o na ay sudden cardiac death na sayo na less than 40 years old sa both parents or other siblings. So 9 to 11 years old sayo kaayo. And ang frequency ng pagkuha sa blood cholesterol after that is every 5 years or 7 years, 5 to 7 years. Okay. Pag moabot na ka og 40 years old, magpakuha na tag para sa cholesterol every 1 to 2 years. Pag 60 years old na ka, whether male or female, magpakuha na tawag cholesterol kada tuig. So kana ang mga numbers na kailangan. Blood pressure. Okay. Ang blood pressure, importante magpakuha tawag blood pressure every 5 years. No? In your lifetime, ayaw mo na dili ka mo adto sa doktor na maghulat lang mo na anatay Correct. pation. Oo. No? So,
magpakuha na tag blood pressure. So, di naman kailangan doktor ang makuha blood pressure na aman tayo mga rural health units na magkuha og blood pressure. Pag adto lang mo, pag check up, pag chika-chika lang yun mo dito sa mga nurses, magpakuha tag blood pressure. And once na anatay high blood pressure, adto na mo sa specialist para mahatagan ka mo og either lifestyle modification or antihypertensive medicine. Now, unsa man ang pagkuha sa blood pressure na importante, kinahanglan 15 to 20 minutes well-seated, fully seated ang pasyente. Wala nag-inom og kape, wala nag-inom og alcohol the night before, wala nagkaon og parat kaayo the past 5 days. No? O nakatulog og maayo the night before. Usually, the doctor will take your blood pressure kung bagko ra mo, virgin case ra mo, wala pa nakita ng doktor, 3 times. And he will take the average of your blood pressure, and that will be your blood pressure during your visit. So na ay mga requisitos para sa high blood pressure. Dili lang na siya magpataka-taka na ako'y high blood, pag giingnan ka og high blood, na ay mga requisitos para ingnanta na naa na kay true high blood pressure. So kana gyud ang mga numbers that matter, no? So yung sinabi ko na yung regarding sa exercise, importante yung 150 minutes and 75 minutes per week. Sige. Dr. Delfin, Dayan, Doc, daghan yung kayong salamat, Doc, ha, sa pagpalawom regarding niini. And you could, pwede nimo ahagon ang ato mga kabombo nga asa kadapit mabisita o mapakita, kanang makuan po sila, masayod sila kung asa dapit, Doc, kanila pwede nga maatuan. We would like to thank Bombo Radio for this opportunity para ma-storyahan nato ang mga kabombo. No? Actually, this lecture or this interaction with Sir Kevin was brought to us under the graces of Allied Medical Center, under the auspices of Dr. Antoinette Montalban. No? So, kanan sa Allied Health Experts, ang atong pinakabago na hospital diri sa Butuan, and we are happy to tell you that they have a good cardiovascular station and cardiopulmonary medicine station that Sige, ato ra ning balikan si Dr. Delfin Dayan, mga kabombo, para sa kuan kini agadugang mga kabombo nga paghisgot, mga kabombo, regarding niinig hisgutanan nato, mga kabombo, regarding naning kuan cardiovascular disease, mga kabombo. So palihog tapasend sa iyahag link ani og new para nga makuan siya, makabalik si Dr. Delfin Dayan, mga kabombo, kay makaingon ta, mga kabombo, although nagaingon si Doc nga inana nga mga edad, pero dili na gid pa kinahanglan siguro nga kana bang inana gid ka taas na nga panahon, mga kabombo, nga ato gahulaton para nga magpa-check up ta. Kay rather, mga kabombo, ang nakapatsyada maguna kung doktor ang atoag makauban, doktor, mga kabombo, ang kanang mumaymay sa atoa, mas imo gina siyang tuuhan. Naiingon ba si Doc kaganina nga napay ato ang mostly sa atoa nagga-Google lang, nagga-tanaw lang da sa YouTube, mga kabombo, pero kung doktor manggod ang imuhang maistorya, mga kabombo, mas kasaligan guna ang ilahang mga igiya sa atoa. And sa matag usa ka nato, doon naman po'y lahi-lahi nga case, mga kabombo. Doon naman po'y lahi-lahi tang kanabang si ikaw lahi ang imuhang ang pamaagi nga kanabang ipatuman sa doctor sa imuha.
And ang isa pod lahi gihapon mga kabombo. Si Dr. Delfin Dayan atog makauban pagbalik. Okay na. Doc, sige atong balikan si Doc. Doc, again Doc. So muto akong ingon Doc, labing maayo gid kamo gid ang dapat maduulan. Kay lisod man gud kaayo magpahitak ka na mention nimo ganina ga Google rang uban, ga YouTube ra ba ka ha. Even sa food nga among gina-intake much better nga kamo aga mo kuan na. So kuan ni mas arang na gid Doc ang langunta kana bang sa medisina diri as Butuan gumikan kay tinabangay matag doctors na mga ospital sama sa Ace Medical Hospital as you said kaganina Doc. Yes, mas importante gyud na magtinabangay ta kay ang importante man karon gyud kay we have the adequate knowledge of our diseases na evidence-based. Dili man ta mahimo na mag-YouTube o mag-internet. There are a lot of patients. Ang tawag ana namo kay Google patients. Okay. No? Kanang Google patients na siya, kana ang mga mga pasyente na kanang usually this should gamay himuan o treatment plan because they already have a particular mindset, no. So kana siya, you have to understand ang mga doctors nimo na studio na 15 years sa ilang tanan na tibuok na panahon sa pag-studio o kanang ilang medical knowledge. So dili na matumbasan kung pag-Google sa usa ra ka adlaw. So kanang usually na it is good to Google for added knowledge and your doctor will be the one to tell you kung kana imong mga questions mas maimportante ang doktor ang mag-ingon na sa inyo kung unsa gyud ang evidence-based na tinuod na recommendation para sa inyo ha. Kay ang pinakapuyaw gyud karon kay mutumar ka mo og tambal, mupalit ka mo og over the counter and pagkita na nato nakadaot na ta sa atong health, no. So kanang atong kaugalingon madaot sa mot kung mag-Google ta o inom tagtangbal na over the counter. It is best to consult your doctor. Wala man mawala sa inyo kung mo maminaw ka mo sa doktor na mo storya sa inyo o unsa ang pinaka-importanting tambal ang maayo sa inyo. Ayaw Google sa inyong mga sakit. Your Google tendencies can also harm you, no? So ayaw gyud pag-rely lang sa Google. Mao gyud kay mo na giingon napare usadok ka usay marag masad ko ani ko usay maguna-huna Dok as mentioned nimo kanang sa mga tambal kay namay kanang over the counter ra oy nya kana pong bisan sa mga sari-sari usahay makamonitor ko makakuan ko nga napoy mga tambal nga pwede ra pod mainom aning mga tao nga mo lagi na misinformed wala na sakto og hatag nga impormasyon kay wa gid sila makikita og doktor Doc Dayan. Actually kana gyud ang pinakapuyaw gyud namo mga problems karon. Daghan man gyud pod ang mga pasyente na hadlok mo inom og tambal mo rely og kanang mga herbal tonics, herbal supplements, mga kay usually ang usual na ihatag na reason ng pasyente, Dok mahadlok ko sa tambal kay madaot ang akong kidneys. No? Usually kana man gyud ang kanunay na malaman sa pasyente. Dili ko tig-inom og o tambal kay makadaot sa kidneys na Dok. Dili maghatag ang doktor ninyo og mga tambal na makadaot sa ato. There are regulatory agencies na importante na mag-regulate ang mga tambal. Kana mga over the counter dili na safe para sa inyo na imnon tumaron na ninyo na walay recommendation sa inyong doktor. Makadaot pa na samot sa inyo.
So Doc, ang lastly gid Doc sa ato lang balikon asa og pwede mo adto ang ato ang mga listeners, viewers, mga kabombo nato karon Doc, especially kung nana sila ato nga mga numbers nga na mention or na sila mga pagduda gumikan pod sa baka na ilahang mga parinti or mga ginikanan nga mao gid nga sakita napod sa ilang linyada Doc. So palihog ko Doc. Sige. So, for cardiovascular health, kami si Dr. Dayan, available na kami sa clinic sa Butuan Doctors Hospital and sa MJ Santos Hospital. Ang clinic namo sa MJ Santos Hospital kada Lunes, Miyerkules ug Biyernes na kami sa third floor or third level sa MJ Santos Medical Center na Medical Arts Building. During Tuesday, Thursday, Saturday na kami sa Butuan Doctors Hospital from 11:30 to 5 o'clock p.m. Sige. Doc Delfin, Dayan, Doc, daghang kayong salamat, Doc. Og kini ang mayong hapon kanimo, mayong hapon kaninyong tanan. Salamat kayo sa inyo sa ACE Medical Center, Butuan City. Salamat po, Sir Kevin ug mga kabombo.